Sina oras na lang? Dagkot or baho? Ayo! Ayo! May tao! Kisa day ka? Radio ni, radio! Tarong ba? Tapi tawarin, nakatog sa ano, ate mo. Saan ka naman? Pre. Uy. Kana kay ako na, anak ko permata. Uy. Tara. A little longer than a few minutes later. Putang ina mo, ginagawa mo. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Sa kong future baby, sorry kayo. Ewan kong inibigang kangis. Patay na. 5 minutes later. Uy. Bisa ba dia? Uy. Uy, ako lagi video. Eh. Musang tao ni. 5 minutes later. Five hours later. Ada dapat dagbak sa interior dili ato sa CR. Dili kay ad. Tara. Putang ina mo, ginagawa mo. Gutom mo ko. Miss na ako. Wag. Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nice. Uy! Basta ka niya! Miss na ko, gutom ko. Tarong ba? Kung ikaw ano ni mo nga, malas na ako. Ito, kaya eh.
aksyon na mo. Kisay day na. Kisay day na. Radio ni, radio. Ay, naglingi. Ay, lingi kari guli. Lakaw. Guys, kita sa mong kauban gao. Asar tong buang ha. Hoy! Ni aron yung buang oh. Hoy! Oh, nabuang ni tuwa na ni Gali mo ngawal man na gani ha. Hoy! Hoy, inon sa baka? Ha? Oh, iluduon makadaya. So what's up mga kagaok no? Nahuman na din mong vlog sa nami karon sa Minterio. So shout out sa Out sa tanang shout out sa Kanopaw Nuns. Mga uga-uga to. Shout out sa Juan Dilapinya pamilya sa compound nila. Dilapinya sila Uncle Gab, Auntie Bilchura, sila Insi, sila Iya, si Ate Manding. O uban pa. So, kamu si Chita dito. Mandingan sa Tuesday. So, what's up? That's all. Thank you. Ugauk. You